Hello guys, magbaklay-baklay ko sa sayo sa buntag. So, inatan butong diri sa butod. Kaunan dahil unod sa butong guys. Akong gamit kutsara o. Ako ang tinanong katong sa unod. Na nagliki na siya o. Hello guys, magbaklay-baklay ko sa sayo sa buntag. Mao ni among view. Nagibaklayan. Nice kayo diri guys. Daghan kayong maisan. Nakita ko bulak guys. Bulak sa mga karaan good. Linapoy kuan cover crop. Muna siya among panguhaon sa una. Mahalin muna siya sa una. Ani. Naibunga sa tundong guys. Tara. Dool ra kayo makabuot ra nako. Hindot kay view. Makabuot ra ang lubi.
maglaag-laag taani sa diri sa kasagingan. May puso guys. Makabuot ra. Mo inong tagbutong diri sa bungtod. Tamisag sabaw uy. Hanga kag inom oy. Unon day taning unod sa butong guys. Akong gamit kutsara oh. Ay walay kutsara. Sarap. Lamig kaayo. Tamis ka tanan. Yummy. Tamisag sabaw eh. Busog na ko. Mawala sa kauhaw ug binaklay. Ni akong balanghoy taas na kaayo. Pero dili sa ako ni Ibton oy kay ako sang padakon. Taas pa sa ako ah. Ako ang tinanom katong sa una god. Nga nang liki na siya oh. Daghan na guro nig unod ba. Pag-as na kayo. Una ni siya. Diri. Na. Daghan na kainig unod. Di na ko kadaog ani mo ibot.